Hello, may gabi na mga igsoon. Shout out, Morena Daitol from Thailand. Mabungahong gagabion mga igsoon. Live ta! So, interesting kay itong topic karon igsoon is, kay kuha ni siya, may tungod ni siya sa daghan man good, mga asawa ba. Ipa-advise na ko kay ilang bana daw, dili pa Kristohanon. Kapoy na daw sila. Ilang bana pala hubog, ilang bana bisyuso. At the same time, naapoy, mga bana nga magpa-advise na ko nga about sa ilang asawa. Na something nga problema ba, no? Kay sila ra daw ang nangalagad sa Ginoo, ilang partner, ilang pikas kinabuhi, wala. So, ato nang tubagon, kay naay bersikulo na, no? So, but before that, ako sa ning i-share. Share sana ko ni. Yeah, kamo sa Daikson, i-share na to ni. Nindot ni malandong tas pulong sa Ginoo. Before ta mga tulog, no? Share sa nina ko, Ikson. So done sharing. Ay, praise God. So, shout out. This time we have 29 viewers. Praise God. Hallelujah. So ako nang shout out ang 220,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And this time we have 39 viewers na. Dali rahing saka, igsoon. And anyway, pasensya na no. Wata ka live ba kay busy lagi kayo niya. Kay bawo na mo, dili pag yun. Okay na akong asawa. Naglihok na ning. Ang laban, nagaliksugod. Salamat sa Ginoo niya. Naay mga uban lang kakulian ba nga gibuhat na to. Medyo busy ta. So mao na nga wa ta ka live pero praise God kay karong takna sa dili pa ta mga tulog mag-live ta, no. Yeah, as what I have said, Ikson, interesting kini ato ang topic karon kay may tungod ni sa kung ikaw nagtan-aw di asawa ka ni imong bana di pa Kristohanon, nindot ni para nimo ni. Vice versa ni. So, pero ang teksto lang diri para ni sa mga asawa nga dili pa magtotoo or Kristohanon yang bana. Pero vice versa ni, kay naman po yung mga bana pa ang nangalagad sa Ginoo, ilang asawa, wala pa. Pero talagsaon na, majority gyud kasagaran, ang asawa nangalagad sa Ginoo, ilang bana may wala pa, minguban nila. So, mao ni atong topic karon igsoon. Kung unsay buhaton para maduol or muuban na nimo imong partner nga wa pa nakabig ba, no? Sayon ra na pulong sa Ginoo atong pasultion. No? So, anyway, excuse me, sa maganunay ako among gi-dasig nga inyuhang i-mention yung mga higala diri sa comment section and ayaw mo kalimot pag-type og at followers at highlights at everyone para makabantay na inyuhang mga higala diba niya. Kung naasad mo dihay mga Bluetooth da speaker, ay palanog na to na igsoon, nindot ni mao niya to palanog karong kagabi o no, pulong sa Ginoo. Shout out from Davao de Oro. Brother Johnny Alferez. Okay, praise God. Good evening sa diha, Sister Marilyn Morales. Okay, praise God. Shout out, Pastor. God bless. Shout out ni Brother Rodel Aguirre. Okay. Kunya, kuanday akong gi-shout out ang tanang mga subscribers ani nga page. Salamat kayo. Kunya, thank you kayo sa inyong pag-subscribe. Kung i-appreciate inyong effort, bisan pa man sa uban nga tig-send og stars ato ang mga short videos, mga reels, wala man ko nangayo pero salamat kayo. Gi-appreciate na ko na from the heart. Kunya, prayer gid akong ikabalos na, no? Shout out also to Brad Jomar Corsiga. Sige jud atang nako sa akong live. Musta ra Brad? Good evening Brad Pastor, unta makamit na pud tagbalik kauban imong family. Puhon Brad. Puhon Brad tugot sa Ginoo. No? Kasi hindi ka bisita ko ng simbahan nyo diya. Doon naman na, mabini. Pinakalayo daw na sa Clarin, pero okay na. Huwag may layo, basta para sa kamayan sila.
sa Ginoo. Hello, Pastor. Mahimayaw ang gabi diha kanimo. Watching from Samal Islands, Davao del Norte. Salamat sa prayer nimo sa akong papa, Pastor James. Himaya sa Ginoo na ayo na siya. Himaya sa Ginoo, himaya sa Ginoo. So from Sister Jane Lirasan Kabunok. Okay. Shout out from Bukidnon, si Brother Ariel Kilap-Kilap. Okay, praise God. And also to Daily Dose of Living Life. Kanindot, Daily Dose of Living Life. Watching from United Kingdom. Hapon ron diha. Good afternoon. Amping daig soon. Namon sa akong prayer, mga OFW. Anyway, shout out sa nang mga OFW diha, no? Sa sinasang dapit ning kalibutan. Especially kanang mga, kana pong naka-permanent resident na diha. Shout out. And of course, mga seaman diha, mga seafarer. Shout out ninyong tanan, no? And also, kinsa man ni B. Pastor watching from Tagum City. Shout out na ako akong sis sa Surigao del Sur, si Genevieve Draman o ihabana nga si Giselito Draman. Greetings from Gab Boards. Okay, praise God. Salamat sa Ginoo. Oyer Luis, murag Japan ba? Shout out kay Lord Jesus Pastor sa iyang pagkamatay doon na as kanon na ginaigsoon. No? So akong gidayeg ang Ginoo nining oportunidad nga gihatag sa iyang grasya matag adlaw, no? Thank you, Sister Oyer Luis. Praise God. Shout out, Pastor. I-pray ko, Pastor, ang Lakaran family from Alicia. Alicia ra. Okay. Mo niya itong mga paborito ka ng iampo ba? Okay, so 12:40 p.m., Pastor. Okay, sa United Kingdom. Okay, praise God. Good evening, Pastor. Happy listening to Christopher Tampos o Sean Christopher Tampos. Again, happy listening ni Brother Christopher Tampos o Sean Christopher Tampos. Sakto ba na? Okay. Greetings from Sister Domisita Tampos. Shout out from Davao, si Miss Steph, sakto ba ni? My Step or Miss Steph Gula Gora Ampere. Naman ko yung classmate Ampere. This is Bohol. Watching from Saudi, si Babe Airly. Musta, Pastor, from Gingoog City. Gracias sa Ginoo, blessed kay Igsoon. Emery Balyara. Hello, Pastor, watching from Balay City. Josephine Kodal Luna. Shout out, Pastor, from Talakag, Bukidnon. Denesa Manit Sindalan. And to Sister, long live Sister, PA Nempa Traya, see you this Monday. Sigurado na sister na ako sa Monday sa Cebu City Jail. Onya, mayong gabi, Pastor. Shout out watching from Pagadian City, Junel Bation. And from Dumingag, Zamboanga del Sur, Sister Madel D. Siscon. And to Sister Nineta Luna, mo ni nakigmit na mo sa Jensan. May gabi, igsoon. Yes, di ko kitas live. Kay Waylord, padayon lang igsoon sa pagsangyaw. God bless, sister. God bless. Salamat sa imuhang pag-higayon during our short vacation in Jonsan. Nakigmeet na mo ni dito ni May Kisisi. Good evening, Pastor. Shout out from Ayungon, Negros Oriental. Nindot jud kaayo ni imo topic karon, Pastor. Yes. From Guinevere, Gwen Ramos. Thank you, sister. Danessa Manit Sindalan. May gabi, Pastor. May gabi sa Digsoon. Anyway, shout out na ko ang Cebu City Jail, okay? Shout out na ko akong mga brady ha, mga long live kayo, no? Kani, sa Cebu City Jail, you know? God first, bro. Shout out na ko na si Brad Aris, see you, brother, this coming Monday. And shout out na ko na si Brad Kinit, og sila si Brad Ado, okay? Og si Brad Jao, okay? Makita ta diyan, no? Mayor sa na diha. Shout out na ko, maximum 19, last time di ako nagwali, ang maximum 4, shout out. O tanang mga jail officer, mga warden diya sa Cebu City Jail, shout out. Salamat kaayo sa mga oportunidad nga gitugutan mi ninyo nga makasulod diha og maka-share sa pulong sa Ginoo. No? Shout out sa nako da si Brad Range. So, akong gi-shout out sad ang Lumbia City Jail na sa mga brad na daghang kayo, no? Si Brad Ungas ang mayor diha. Tanan ang worship team diha nga mga akro, shout out. And Medina Municipal Jail, shout out also. And sa tanang mga dagko gagmayng prisuhan nga nasudlan ako, may
mayong pagpaminaw yung tanan, mabungahong kagabhion. And also, akong i-shoutout ang mga followers nato sa Armed Forces of the Philippines. Of course, mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menya, Cebu, diri sa Amua, sa Tagbilaran City, Barracks, and sa mong hepe diri sa Clarin Police Station, si Chief Amba, o sa neighboring town, bitaw amuang silingan nga na, lungsod, igsoon nga, sudsad kay na, nako ang among hepe diri Brad nako sa from SEAS Captain in Arms si Police Captain Albert Sator nga daghan congratulations day Chief sa bag-ong nadakpan nimo diha no. Salamat kay gitugot nas Ginoo ba. Brad Pastor madayon ka sa Lunes. Yes sister madayon jud ko. Nagchat naming pastoran ni Nit ganina unya nakoy kauban pulis gikan diri. Hopefully granto kay nawahi man siya og kuan ba. So ganinang buntag unya karong hapon ming chat nako tong usa sa kauban to diri sa church nga police officer kay gusto sa siya mo experience. Kauban na ako gwali. Actually tigwali na sa siya sa mga inmates unya gusto sa siya maka-experience. Ug unsay feeling nga nasa dakong prisuhan. So uban mi this coming Monday grasya sa Ginoo. So madayon na sister. PA Nempa Traya madayon na siya karong Monday. Shout out and watch out for us. Sakto ba ko? Cebu City Jail. Okay. Praise God. Good evening, Pastor. Jeremy Alvarez ni Pastor, watching from Calan City, Negros Occidental. Shout out, Jeremy Alvarez. Okay. Okay. Thank you, Exxon, for watching. From Wow, Lanao del Sur. Wow, ba ni? James of Sangay no? Basidre Lumolho. Okay. Hello, Pastor. I-appeal ko sa prayers nga Tagalog kabaskog sa lawas kanunay ako ug akong tao. Kids. Okay. God bless, Pastor. Sige. Atong i-screenshot na kay aron di ta kalimot. From Michelle Mitch Kasimsiman. Okay. Pasensya no, daghan kay nag-message diri ba niya. Usay di na ko mabasa ang uban ba. Kani si Brother Kevin Banugon, permente ni way absent ni basta mag-live ta. Blessed evening Pastor James Dumaron. God bless you and your family. To God be all the glory. God bless you more and more and more, brother. Kay mo diop ko sa Lunes para makasugat ko nimo, brad. Sige. Nana ko na, sure na sister kay ang ako ang asawa okay na. Gracias sa Ginoo, ayo na sa Ginoo. Watching from Hong Kong, Sister Lynn Alesti Agis. Okay. Sister, regards Miss Hong Kong, no? Akong asawa o akong anak kay ang Hong Kong, ako na ning gitestimony, dako kay na siya og naagin mi unforgettable memories diha. Diha mi nagkita sa akong asawa nya. Kaduha ko nakaanha diha. Di nakawali sa ko diha. Salamat sa Ginoo. Watching from Camiguin Province, Rotay Abaw Kagampang. Thank you, sister, for watching. M. Sanses, God bless you, sister. And Marilyn Kudu from Japan. Salamat sa pagtanaw. Abang-abang ko, pastor, kaya akong husband wala na nangalagad sa Ginoo. Puhon mag-uban nami mga lagad sa buhing Dios. Kani, nindot ni. Again, sa tanang mga kuande mga asawa or banay butang talang basta dili ikaw pa usa ang nangalagad imong partner wala i-mention dia og i-share na to na igsoon i-share no. Ako mong encourage nga itong share niya itong live igsoon. And aside from that, pwede saan mo mag-mention sa inyong mga friends and loved ones here in the comment section. Pasensya na mo, daghan kayong mga kuan ba? Daghan kayong mga nagkuano, comment o, petindaghan na niya, di na ko mabantayan ng uban ba. Shout out na, Miharis family daw. Sa Davao, Pastor from Marilyn Kudu of Japan ni siya. Again, Miharis family sa Davao. Daghan mag-Miharis din sa mua. Sa Clarin, Bohol. This time we have 89 viewers. Og nibugnaw na ning atong irkon diri. Okay, so nahuman na ba kog shoutout sa akong mga brothers and sisters there of Alpha Kaparo, long live mga brad. Pataas na tong Ginoo kanunay, especially SEAS, Captain in Arms, mao lagi na kay walay long live mahitabo kung dili na to iisang Ginoo sa tuang grupo. Okay? And man naman siguro shout out no. Tanan no, Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang naminaw dia, mabungahong kagabhion. And of course si Allen Roy Kunako, shout out. Okay. Taga Bohol akong father pastor. Okay.
So basin na yung opportunity nga makalaag ka diri sister. Tugot sa Ginoo. May gabi pastor, pa shout out akong pamilya, Kasing. Okay. Kasing family, shout out from Sister Joanne Kasing. Praise God from PA Nempa Traya. Okay. Makabless kayo imong mga mensahe, Pastor. Padayon lang, Pastor. God bless your family. God bless you more, Sister Marlene Libarne Salas. So himaya sa Ginoo lang gyud tanan, iyara gyud ang tanan. Nakasakop na jud ko sa live ni mo pas from Jimboy Payot. Okay. This time we have 87 viewers and let's pray kay mag-start na ta kay napa ko'y buhaton inighuman ani. Galantaw po ko pastor from Morong Rizal, Lipagudar. Human ang kiat paligunay na ta sa atong pagtuo sa Ginoo. Okay, long live the Brad. Oh. Long live ni. Kinsa man ni daily dose living life. Nindutag ko ano. Pa shout out pastor from Aceford Bessel. Again, Aceford Bessel from Ain Mark. God bless you, brother. RGP Aguador, mauni nakigmeet na ko sa Jensan. Brother, kita na punta diya sa Bohol, brother. Sabay na ko nimo sa pag-alagad siyo. Sige, brad. No? Para sa kamayaan sa Ginoo. So, mauni nakigmeet na ko sa Oval sa Jensan, no? Salamat sa Ginoo. Shout out, pastor, watching from Davao. Ako din, shout out ang Pisigami Jensan katong sa Pulumulok day katong nakawali ko last Sunday during our short vacation sa Jensan. Akong shout out si Pastor Ronnie Maratas og si Brad RR. Shout out anan diha no, ang Pisigami family diha no, shout out. Okay. Good evening pastor. Inindot kay ni imong topic ron pastor, excited ako. Okay. So aron magsugda na to ni Mike. So magampo ta. Praise God. Ariera. Flor Lantoria ningingon siya, shout out daw sa Rosales family. Sa diha sa Bohol. Okay, Rosales family. Okay. Davao de Oro po, shout out daw. Okay, from Mawab Davao de Oro from Sister Marilo Zafra. Namidagang Zafra diri. Hello kuya, bagong follower ko nimo from Cyril. God bless you brother, God bless you. Okay, let's start to pray. 99 viewers this time. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord for another blessed opportunity that you've given to us tonight. Taliwala sa among kabisi, Ginoo, imo ming gitagaag panahon. Higayon nga mamalandong sa imong balaang pulong. Salamat kay Ginoo. Dili tanang tao karon makadungog sa imong mensahe. Dili tanang tao karon Ginoo naay higayon nga mamati sa imong pulong. Apan naay daghang tao karon nangandoy apan dili gyud sila kadungog. Apan bulahan kami Ginoo kaning teknas kagabhiyon gitagaan minimog chance, another opportunity or higayon nga mamalandong mi sa imong pulong. Sa dili pa mi magpadayon Ginoo sa unahan, palihog limpyohi among kasing-kasing Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan nga mamati sa imong pulong kay nasayod kami, imong pulong balaan kini kaayo. Ikaw kini ang among isgutan. So Lord God, make us worthy. Make us deserving, Lord God. Andama among panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo tonight. And Lord God, I pray tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon. Anda mo dawat o correction o labaw sa tanan willing mo sunod sa imong pulong kay ang breakthrough, ang milagro na sa pagsunod. Tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo. Kay nasayod kami nga dili na mo matugkad, mapalawman, masabtan ang imong pulong gamit sa among kaalam nga tawhanon or kalibutanon. So this time Lord God, we welcome your Holy Spirit. We need the guidance of your Holy Spirit para mas mapalawman na mo imong pulong. And of course, Lord God, ikaw lamang among gipataas karon. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, grupo, or unsa diha nga sekta, but we lift up only the name of Jesus Christ tonight. Ikaw lamang among gipasidunggan, Ginoo. We adore you. We honor you this time, Lord God. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Mamuhat ka, tuguti imong presensya, mabati na mo imong manifestation, among masinati. And Lord God, I pray to all of the viewers nga imo silang i-bless. Bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo. Imong ipabati, imong gahom, imong presensya, imong dihog, Ginoo. And of course, I rebuke every spirit of destruction. I cancel all the works of the darkness in Jesus' name. Walay makabalda kanamo karon. But Lord God, I pray nga mahimo ming victorious tonight. Let your will be done, Lord God. This is our prayer in Jesus' name. Amen.
So 100 na ta. Bugnaw naman. Praise God again. Shout out 220,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Again, before we start, I just want to encourage everyone to share our live. Okay? At share Igsoon atong live. Unya, don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section, especially kanang mga higala ninyo nga magtiayon Igsoon nya ang ilang partner wala pa nangalagad sa Ginoo. Mao gining topic na to ron, no? Para ni sa mga magtiayon nga kanang dili pa silang duha naghiusa nga nanglagad sa Ginoo. Usa pa lang ang nanglagad sa Ginoo, no? Para sa tuwa ni mga Igsoon, no? Nya vice versa sad ni. Unya aside from that, pwede sa ninyo ni i-mention inyong mga higala nga mga magtiayon diha nga akong balikon kanang sila pa usang nangalagad sa Ginoo. Kanang dili pa sila kompleto, bitaw wala pa sila naghiusa nga manimba. Unya kung mahimo atong i-share tong live Igsoon. Unya as always you can mention also you can type at followers at highlights at everyone. And before we proceed again, ako mong gi-encourage to subscribe sa atong YouTube channel Freira. Please do subscribe. Ang link nasa caption ani nga live Igsoon. After this ako ni siyang i-download niya, i-upload ra pud nako sa atong YouTube channel. Kay didto mangod sa YouTube channel, videos ra gid puro mas dali ba. Ya, mag-download ta, ma-save, ya pwede ta ma-play ang video bisag walay wifi. Ya, mas dali kay wala na may mga godly quotes dito, mga Bible verses nga mga i-post nako. Video ra gid ba tanan, no? So again, so wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live. Freira. Let's proceed. Let's go. Hallelujah. Atong teksto Igsoon na makita sa 1 Pedro. Okay? Asa man to? Okay. 1 Pedro 3. 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 2. Paminaw mga asawa, pwede sad mga bana, vice versa ra man ni. Kay naman poy mga bana ra ang nangalagad sa Ginoo, ilang asawa wala pa. Pero kasagaran jud muduol na ko magpa-advise asawa kay ilang bana badlungon kuno kay wa pa nangalagad sa Ginoo or na backslide ang ilang bana. Okay, mao ni. Paminawa. Again, 1 Pedro 3, 1 hangtod sa 2. Again, 1 Pedro kapitulo 3, bersikulo 1 hangtod sa 2. Nagingon ang pulong sa Ginoo according to Apostle Peter or Saint Peter. Okay, ingon siya. Sa samang paagi, kamong mga asawa, listen carefully mga asawa, kinahanglan magmasinugtanon sa inyong bana. Aron kadtong mga bana nga wala pa mutuo sa pulong sa Dios, makabig ngadto kang Kristo, pinaagi sa inyong maayong pamatasan. Okay? Dili na kinahanglan nga sila inyo pang sultian or walihan. Kay makakita man sila unsa kaputli og kabalaan ang inyong kinabuhi. Again, akong balikon, 1 Pedro kapitulo 3, bersikulo 1 hangtod sa 2, nag-ingon diri ang pulong sa Ginoo. Sa samang paagi, kamong mga asawa, kinahanglan magmasinugdanon sa inyong bana. Aron kadtong mga bana nga wala pa or wala mutuo sa pulong sa Dios, makabig ngadto kang Kristo, pinaagi sa inyong maayong pamatasan. Then next line, dili na kinahanglan nga sila inyo pang sultian, kay makakita man sila unsa kaputli og kabalaan ang inyong kinabuhi. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So atong nadungog karong kagabhion mga Igsoon ang giingon ni Pedro para sa mga asawa nga unsay angay nilang buhaton ngadto sa ilang bana, no? Mga asawa niha nga ang ilang bana wala pa nangalagad sa Ginoo. Ilang bana wala pa ning tuo ni Kristo, ilang bana wala pa ni kuyog og simba. So niingon diri ang pulong sa Ginoo Igsoon nga kamo daw mga asawa kinahanglan magmasinugtanon kamo sa inyong bana. Kabalo naman mo na, no? Sige ingon sa balang kasulatan nga niingon dia nga wives submit to your husband, no? Magmasinugtanon kamo sa inyong bana aron kadtong mga bana ngano man aron kadtong mga bana nga wala pa mutuo sa pulong sa Dios, makabig ngadto kang Kristo. So mao din itubag Igsoon sa tanan nga mga asawa diha kung ang inyong bana wala pa sa Ginoo. Sayon ra Igsoon ang tubag ang Yahweh Igsoon para musunod sila sa Ginoo, para mga lagad sila sa Ginoo is kuan ipakita, no, nga kana bitaw ning submitar mo, no?
nagmasinugtanon mo sa inyong bana, bisag inyong bana badlungon, bisag inyong bana palahubog, bisan inyong bana igsoon, di mayong ihemplo, apan ipakita, ipadanag ang maayong binuhatan nga resulta sa inyong kaluwasan, nga resulta sa diyang nahimugso si Kristo sa inyong dughan, no? Pakitai ba og maayong buhat nga resulta sa nanglagad ka ni Kristo, no? So, ipakita imong pagkabuutan, no? Kung mahimo, kung imong bana palahubog, sige, ayaw lang dagang reklamo, dagang istorya. Imuha ng hipuso ng iyang sinuka, agakon gyapon nimo, muli imong bana nga hubog, igsoon, paminaw mo mga asawa diha nga inyong bana palahubog, ug muli inyong bana nga palahubog, hala, kuanig sabaw diha, pahigupar, mahawasan na sa kahubog, kanang ipakita inyong extra care, no? Pag-atiman, pagigugma sa inyong bana, nga naman, nagingon ang pulong sa Ginoo, no? Nagingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga, kay kung mauna inyong buhaton igsoon, mabless daw sila sa inyong pamatasan o binuhatan, dili na kinahanglan nga inyo silang sultian. No? Kay sila mismo makaamgo, makabig, kay makitaan man nila nga, laki lagi ni akong sawa, no? Laki lagi ni akong sawa, butanan ni akong sawa, bisan ako badlungon kayo, bisan nakasa ko, bisan na ako gibuhat nga dili maayo niya, kay balo siya, aware siya, pero gipakitaan, gyapong kuniyag maayo. Iya gyapon kung gipakitaan og pagtagad, pag-atiman, giagak gyapon kunya bisag nagkadagma kus kahubog, bisan nay usay ako siyang singkahan, bisan nay usay ako siyang balikason, pero maayo gyapon ang gipakita sa akong asawa. Murag mao na ginihigayon nga muuban kun simba. Kabantay mo, no? Kay unsay ingon ri sa verse 2 igsoon, kay makakita man sila unsa kaputli og kabalaan ang inyong kinabuhi. So, ang gusto ipaabot ni Pedro ani igsoon kana bitong dili gid mapanalanginan ang atong bana nga dili Kristohanon sa atong batasan, atong binuhatan, no? Kay na may uban igsoon way pailob, moingon sa Ginoo nga Lord, dugayan akong inampo ni akong bana nga mabag-oy. Nga unta akong bana mo duol sa simbahan, akong bana mo uban unta na kog simba, igo ra man ko yadto og simba pero di man mosulog simbahan, mahadlok man og masangko ang iyang masangit, masabod iyang sungay. Lord, dugayan no, ayaw reklamo. Wa kay katungod mo reklamo kay si Lord kung gusto na niya kabigon, makabig na bisag ugma pa. Si Lord basta mo lihok, walay gahing kasing-kasing nga dili mahumok. Bisag unsa pa na kabatuon ka na madugmok basta ang Ginoo na mo lihok. Wa imposible sa Ginoo, maybe wala pala right time. Ang atong buhaton, inyong buhaton mga asawa, ipakita ang inyong maayong pamatasan nga mahimong panalangin ang imong sinultian, bisang gising-kasingkahan kay ipakita nga gentle kay kamusulti. Kay ngano man sa kana daw nga paagi posible nga makaamgo ang imong bana di ano? Posible nga imong bana makabig mutuo ni Kristo, mga lagad na sa Ginoo naman na bless man nimo. No? Dili na daw na kinahanglan nga sultian pa. That way igsoon imong paminaw mga asawa, that way imong giwalihan imong bana pinaagi sa imong binuhatan. That way igsoon imong giwalihan ang imong bana pinaagi sa imong karakter, no, imong pagkinabuhi, no? Tanawa o, kinahanglan masinugtanon kamo sa inyong bana aron kadtong mga bana nga wala mutuo sa pulong sa Dios makabig, maor na ini masinugtanon. Kayo sa igso na may mga asawa nga moingon, Pastor, unsaon nako paghimong masinugtanon mo respeto kon akong bana? Kung bana badlungon, Pastor. Okay rin na, Pastor. Okay rin si Lord, Pastor. Nga, akong tahuron, akong respetuhan, kung bana palahubog, akong bana mauni, akong bana sugaron. Yes, masinugtanon ka dapat. Maunay the best way nga imong ipakita nga lahi ka. Imong ipakita, imong extra care. Dili mo pasabot ng imong bana badlungon, imong biyaan. Imong bana badlungon, imong no. Pakita ang imong pagkakristohanon. Ipadanag si Kristo sa imong kinaiya, sa imong batasan, sa imong binuhatan, sa imong sinultian. Kaya unsay giingon din ni Pedro igsoon. Okay? Kaya ron kadtong bana nga wala mutuo sa pulong sa Dios, makabig ngadto kang Kristo, pinaagi sa inyong pamatasan, binuhatan, sinultian igsoon, no? Pinaagi sa atong aksyon nga gipakita mga asawa, posible nga makabig nga atong bana kay mapanalanginan sa atong binuhatan. In other words, makita si Kristo sa atong binuhatan. So ato ning vice versa, kinampoy mga bana igsoon nga ang mga bana rin nangalagad sa Ginoo. Ang mga bana rin tinud-anay nga matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo. Ang asawa nagsunod-sunod pa, ang asawa way klaro. Mga bana, paminaw mo, vice versa rin ipakita ang imong kahayag, ipakita nga lahi ka, ipakita nga bisan, nakita ni mo imong asawa nga nasa mga salawayon nga binuhatan, ipakita, ipasidlak si Kristo sa imong binuhatan, aron mapanalanginan siya. No? Higugmaa, gyapon imong asawa, bisan nagpabadlong nimo. Higugmaa imong asawa, bisan nakita nga binuhatan nga dili maayo.
No? Kay that way, igsoon sa imong gipakita, diha niya ma-realize nga, lagi-lagi kong bana. Kibawa kong bana nga nakasa ako, kay bawa siya mismo sa kong gibuhat, but still, iya kong gihigugma, iya kong giampingan, iya kong gisuportaan, financially. That way, ma-realize na iyang mali, makaamgo siya, mga lagad siya sa Ginoo. Vice versa, ramguni, kay dili magpod, ingon nga, tanang asawa ng alagad sa Ginoo, ilang bana, wala ng alagad. Naman po yung uban nga, ang bana may nangalagad sa Ginoo, ilang asawa, wala. No? So mauna, pero diri lang ni Pedro ang iyadyong gihimong eksklusibo or gipunto ang asawa kay mao guni most of the time ang asawa gyud ang nangalagad sa Ginoo. Most of the time igsoon majority ang asawa gyud maoy ning serve ni Lord. Daghan nagpa-advise nako nga pastor dugay ra kong nangalagad sa Ginoo pero kung bana wa gyud na mosunod nako pastor. Akong bana nagpabilin sa ilang iyang binuhatang dautan. Pastor, say masakitan ko. Gikan kog simba, kung bana hubog, nagdisko sa balay. Pastor, sakit kayo huno-naon nga akong anak, mga anak, ug ako, pastor, nasimbahan, pero akong bana, hindi uli na ako, sa sabungan, sa tagayanan, nagbidyuki rito, pastor, grabe, sakit. Nga na, bitaw, daganing doon ako, pero mga asawa, paminaw mo. Ingon si Pedro, no? Still, bisan ingan ang ilang binuhatan, ipakita nga inyo silang gigugma. Ipakita nga masinugtanon kamo sa inyong bana, bisan dili sila angay nga magmasinugtanon mo. Tungod kay naa sila, dili sila mayong ihemplo. Dili sila mayong modelo as a father. Pero timani nga bana ni mo na. No? Kamong tanan, kamo gisilyuhan na mo. Gisilyuhan na mo sa altar sa kaminyoon. Gibilisingan na mo unya. Usa na mo kalawas. No? So, mauna nga, si Pedro ning dasig nga, kung wala pa na nakabig imong bana wala pa ron sa tiilan sa Ginoo, ipakita, no? Ipakita nga still imo siyang gihigugma, no? Tagaig extra care, no? Pag masinugtanon sa imong bana, bisan kabalo na ka nga na siya ikabit, nga nasakpan nimo ning dinay, ipakita lang gyapon, no? Kay ang ingon sa balang kasulatan, diha nila makita sa inyong binuhatan nga na si Kristo, posible daw nga makabig sila. Unya, mabless sila, mapanalanginan. Unya, ug tungod sa inyong binuhatan nga na-bless sila, dako kayong posibilidad nga makabig sila ug musunod sila sa Ginoo niya. Mauban na nagsimba nimo, igsoon. Yan na pa'y pakapin ako igsoon nga wag isulti ni Pedro. Kamu mga asawa, paminaw mo. Kung yung bana wala pa sa Ginoo, yung bana, no? Mao imong problema karon ba, mao imong cross, imong bana. Ini katuog na imong bana, ilihans na. Yes! Mao ni akong advice sa ubang nga mga wives, mga asawa. Sige, duulong ko advice nga pastor, mao ni unha og pakatuog na imong bana, ini katuog na makahinanok na labi na hubog na, ilihans. Amen, ilihans ang pui, pandungin ang ulo niya, i-declare ang salvation. I-declare nga makaamgo siya. I-declare nga maabli, i-rebuke ng spiritual blindness nga yung gisuffer kay nag-suffer man guna sila spiritual blindness, buta na sila. Wala sila kay bawo nga sayop sila. Kay abi yung maigsoon dagan ko gi-advise ani niya. Mingon sila effective kay na pastor ang imong gi-advise namo karon pastor wa ko magtuo nga akong bana mauna open na sa Bible study pastor. As in dili lang yun dinong totally pero open na siya, di na mulutos, pastor. Kaya nga naman, ini katulog, wa kabantay ang bana, ini katulog, ay ampo din niya, iyang ilihan sa ulo ba? Pandungan niya, i-rebuke ng mga demonyo, palakubog, demonyo sa mga unsa man ng klase, mga demonyo na igsoon. No? Ako ning pakapin kay, ako ning kasinatian. No? Muna, no? Paminaw mga asawa, no? Ayaw give up, ayaw pagpakawag, paglaom, bisag pila na nakatuig, imong bana, palakubog, pila na nakatuig, imong bana, nagpabadlong imo, ikaw lang sig adtog simbahan, ikaw lang sig tambong og mga bulaton sa Ginoo. Sagdi lang. No, ayaw kabugnaw kung dili ipakita ang imong kahayag, ipasidlak imong kahayag sa imong bana. Magpabilin ka nga matinud-anon sa imong bana. Magpabilin ka nga honest, mahigugma sa imong bana, bisan di angay higugmaon kay badlungon kay usay mapungot ka, maglagot ka, pailob lang. Nairay saktong panahon timan ni ang saad sa Ginoo sa buhat. Mingon siya sa atong gwardiya, mingon si Pablo nga, kung gusto kang maluwas ka, mutuo lang ka ni Jesus, niya maluwas ka, lakip ang imong tibuok pamilya. Timan niya asawa, siguro karon ikaw pang naluwas. Siguro na ikaw, imong anak, niya dili po tanang anak nimo. Ang imong pinakabugat, imong bana, kay wa pa naluwas. Kupti ang sahad sa Ginoo.
nga ingon siya, mutuo ka kang Ginoong Hesus, maluwas ka, lakip imong tibuok panimalay. Maybe this is not the right time, but keep on declaring and praying for salvation for your husband and for your whole family. And aside from that, ipakita nga Kristohanon ka. Bisag pungot na kayo, kalmado lang kayo, gentle, be gentle. Kay naniid ra po na nimo. Kung imo sa na silang supak-supak kon, mo ingon lagi kadayon na, mao na Kristohanon, mao na pilapil og prayer meeting overnight, mao na pilapil fasting, mao na simba-simba, wa man kay hinungdan, di ba? Mao na nga, yes, I understand nga dili ilalim, bugat kay na kay ang pinakasakit nga cross or bugat nga cross og pinakasakit nga pagsulay. Kapikas jud nas kinabuhi, matandog jud kadiya kay imo man ang partner, di ba sakit kayo? Pero mao lagi na si Lord ana aware ana, and I believe He's in complete control of everything, every details of your lives, own life. Kabalo si Lord. Unya, na siya right time. No? Gusto si Lord nga, do more patience pag yun. Unya, sama sa gingon ni Pedro, pawalihay mong binuhatan. No? Ipakita nga maayo kag pamatasan. Ipakita nga maayo kang ehemplo sa imong bana. Kay, sa anak nga pamaagi daw, dili na ka kinahanglan nga musulti pa or muwali pa. Posible nga makabig sila tungod sa imuhang pamatasan kinaiya binuhatan. No? Karon, wapa lang na, pero padayon lang. No? Keep shining, no? Ipasidlak ang kahayag, ipakita si Kristo sa imong batasan, binuhatan, sinultian, sa imong pagkinabuhi, no? Be a blessing to your husband. Kung unsay isulti, tumana lang, no? Bisag sakit kayo, bisag itungo-tungo, nakahalap pa ilob lang. Kay ma-realize na niya po, grabe akong asawa, no? Akong gitungo-tungo, kay hubog ko. Grabe, luuyaw, eh. Usahay pa, ako pa nang madapatan sa akong kamot, pero maayo manghapon. Buutan man kayo akong asawa, wa man ko biyai. Nakigunong man siya nako, bisag magsuka-suka, kus kahubog, kabantay mo igsoon. No? Kayo sa igsoon, nakabantay na ang inyong bana, pero tungod sa pride, namujit pride ng tao. Pero tinod, na-realize na niya usahay nga, buutan nas kong asawa, lahi dyan niya akong asawa. No? Bulahan dyan ko kay naka-asawa kong sama niya, di ba? Di pa na kay grabe pride ng mga laki. Laki ba ako? Diba, mga laki, mga gahi kami, no? Mao na igsoon nga, tinod ang ingon ng pulong sa Ginoo nga, mga asawa, pag masinugtanon kamo sa inyong bana, aron kadtong mga bana nga wala pa mutuo sa pulong sa Dios, makabig ngadto kang Kristo pinaagi sa inyong pamatasan, binuhatan, sinultian, linihukan, pagkinabuhi. No, maura na igsoon, no? Di na mo kinahanglan mo sulti. Kaya may uban po mga asawa, sige gwali, pero napandol na ang bana sa imong binuhatan. Na ubang mga asawa, ikson nga, sige gwali, kuhan lagi, maunay niya. Ang bana kay maro, kay naniid mo, maunay Kristohanon, kay baho ko ni mo, iwa mo kay klaro. Diba, nakibatasan ni mo, napay imuhang sinultian daw, sige kag singka, unsa man, ingana ba ng Kristohanon, kabantay mo? Usay itong bana, maniid na nato. Naniid na nato kung angayan ba siyang musunod nato. No, or magpabilin sa iyang prinsipyo or doktrina niya. Kay kami mga laki gahi me. Apan matod pa sa balang kasulatan. Tanawa, ang mga laki kami mga bana gahi me. Apan ingon ang pulong sa Ginoo. Sadang makakita ang mga bana nga ang asawa masinugtanon sa bana unya makita daw niya ang maayong pamatasan sa asawa, makita nila, no? Posible nga makabig ngadto kang Kristo tungod sa maayong pamatasan, no? Dili na kinahanglan nga sila inyo pang sultian kay makita man sa mga bana, sa inyong bana nga or unsa kaputli og kabalaan ang inyong kinabuhi. So, kana bitang wala may ikasaway ang bana nimo sa imong kinabuhi. Once makita sa inyong bana igsoon, katong mga wala pa nakabig yung bana, makita nila nga ang ilang asawa wala may ikasaway. Okay man akong asawa, sige simba kada Domingo, ako sige tagay, ako sige panugal. Ako sige buhat og mga binuhatang di mayo, ako lulong ko sa makadaot nga bisyo, ako adik-adik ko kay bawagin akong asawa, pero ako nabantayan akong asawa, sige simba. Okay man, wa man ko ikasaway sa akong asawa, no? Once makita na, mabantayan na sa inyong bana, igsoon, paminaw mo, di kalikayan, makabig na sila, muduol sa Ginoo. Mo na giingon sa Mateo 5:16 ni Jesus. Ingon si Jesus, let your light shine before men, so that they may see your good works or good deeds, no? Makita nila ang mayong binuhatan o ilang daygon ng atong amahan nga nasa langit. Parihar sa nasa atong mga bana. Paminaw asawa.
makita nila ang atong maayong binuhatan nga resulta sa atong pagpangalagad sa kaytas-an, posible nga manuol sila ilang daygo ng atong amahan nga naa sa langit. So ang makapatandog jud sa atong bana, ang makapakabig nila nga muduol sila ni Kristo kaning atong batasan, kaning atong maayong binuhatan, kanang makakita sila nga walay ikasaway nato sa atong kinaiya. Makita si Kristo sa atong pagkinabuhi, maunay lig-on nga mensahe or lig-on igsuon nga wali para ang atong bana muduol sa Ginoo. Og di man ni igsuon, bisag unsa pa nakagahi imong bana, once ma-bless na sa imong kinaiya, sa imong batasan, sa imong sinultian, posible dakong posibilidad nga makabig na muduol na sa Ginoo. Kay mao ni ingon sa pulong sa Ginoo. Mao na mga igsuon nga mga asawa diha nga imong bana wa pa nakabig, ayon pa pagawag paglaom. Ingon ang pulong sa Ginoo, keep shining lang, no? Ipakita ang mayong binuhatan, ipakita ang mayong pamatasan nga ikaw Kristohanon. Ipakita nga naay Kristo ang imong kinabuhi. Ayon lang sigwali, no? Kay usahay di pa na maminaw, no? Di kay usahay ayan na po na wali-wali ayo ko wali, no? Ayaw pugsa, pero ari pakita sa mayong binuhatan, no? Kung tanaw mo imong bana di maminaw pulong sa Ginoo, ayaw pugsa kay lingog-ngog yun na niya kay di pa siya open. Apan ipakita lang, ipasidlang ang imong kahayag sa imong bana, pinagi sa maayong binuhatan, maayong pamatasan, pinaagi sa imong pagkinabuhi. Ipakita nga still imong higugma, imong bana bisag hubog pirme. Ipakita nga imong gipong gitagad, gilungagan, no? Minguli nga hubog imong kung nagsabaw, gipahigop, giagak bisag nagkadagma-dagma nas kahubog. Inga na bitaw. Bisag gibalikas ka, giinsulto ka sa imong bana, ipakita igsoon ang imong pagkakristohanon. Ipakita ang imong gigugma siya, imong girespeto ang iyang pagkabana, imong gibalyo ang iyang pagkabana. Because that way, igsoon, waka kabantay, naniide siya, mapanalangina na sa imong binuhatan, posible nga makabig na niya muduol sa Ginoo. Usa ka adlaw mo ingon na nimo, love, pwede ba mo uban kog simba? Love, pwede ba nga kanang mo experience ko ng simba ninyo? Okay ra? Mo uban ko? Di ba? Siya na muduol nga numan tungod sa maayong pamatasan or binuhatan nga iyang nakita ninyo mga asawa. Yes, kami mga bana gahi mi. Pero sa dihang naay makita na mo nga mapanalanginan mi, posible nga mahumok among kasing-kasing. Amen. Kay maom na gingon sa balang kasulatan, mao ni timan igsoon ang pulong sa Ginoo tinuod. Kung wala pa man nahitabo nimo igsoon, tan-aw nimo nakakita naman gud pastor akong bana nga lahi nako, di na ako marites, di na ko manimbay o kanang libak. Nalahi naman ko, pastor, pero wa magyapon siya musunod. Sagdi lang, ayaw pagdali. Nay right time si Lord. God has its own timetable. No? His ways are higher than your ways. Amen? Pailob lang, dugang pasensya, dugang paubos, self-control. Amen? Kay usay kita po'y gidil sa Ginoo atong kinaiya, kay gitudluan tas Ginoo pagpasensya. Usay kita mga asawa, wata ka bantay, nagdali ka, pero dili pa si Lord, dili pa right time ni Lord. Kaya ako nang gibalik-balik, igsoon, kung gusto si Lord nga kabigo na imong bana, bisag unsa pa na kabadlungon, bisag ugma pa dayon, muluhod na sa Ginoo, pwede na buhaton sa Ginoo, kaya imposible sa Ginoo. Apan usahay, gidil ta sa Ginoo mga asawa. Usay kita mga asawa, gidil sa Ginoo, kay gusto sa Ginoo nga mas mutaas pa atong pailob. Mas mutaas pa atong pasensya. Kamauta mo pa ubos, bisan sakit kayo. Kamauta mo pasaylo bisan sakit kaayo. Kamaot makakatuon ta pagpugong sa kaugalingon nato. Amen. Gusto si Lord nga mahimo pagitang matured ba kanang emotionally. Amen. Emotionally kamao kita nga kanang taw makakontrol ta ba, no? Mao na nga wala pa nagitugot sa Ginoo, pero mao lagi matud pa ni Pedro igsoon nga ayaw pagpakawag paglaom, ipakita lang ang imong binuhatan nga makita si Kristo. Ipakita nga panalangin jud ang imong binuhatan kay usa ka adlaw igsoon. Kanang bana nimo nga palahubog badlungon gahig ulo. No, imong bana nga dili jud mo uban og simba. Mo uban na mo kuyog mao na nay mo duol nimo. Ano man mao may gingon sa balang kasulatan. Grabe ra bang ingon ni Pedro, no? Dili na mismo nimo sultian. Dili na mismo nimo walihan kay kanang makit-an si Kristo sa imong batasan, igo na para mo uban siyag simba nimo. Wala pa lang ron, pero nawa, usa ka adlaw, ma-realize niya, buutan nas kong asawa eh. Bisan ako, dautan, pero ako nakita akong asawa, wa mausab. Lungagan, kaya pong inikabuntag, iya kaya pong labhan akong mga sinina. Wadyo ko nakadungog nga ning singkang akong asawa. Bisag badlungon kay ko.
tinuod yun iyang Ginoo ba? Muuban ka kunyag simba. Mga lagad na lang po ko aning Ginoo nga iyang gilagaran kabantay mo. Nga naman, tungod kay wa jud ka, nagka-control ka ba no? Wa jud nimo pakitay mong bana og behavior or attitude nimo nga mapandol siya. Yes, I understand dili na lalim. Kay ang pinakasakit nga pagsulay, pinakabugat nga cross kana jong imong kapikas sa kinabuhi. Pero igsoon si Lord na nakakita, no? Sa imong mga gubat karon, paminaw mo mga asawa, sa imong struggle karon, kasama mo ang Dios. Na si Lord nag-uban nimo. Oy, no na si Lord. No, relax na, be still. Amen. Be still. Naray saktong panahon. Basta ayaw lag undang pakita, pasidlag sa imong maayong binuhatan, no? Ibalyo ang imong bana, iyang pagkabana, tahura, higugmaa, respetuhi. Kay usa ka adlaw ma-realize niya nga kanang Ginoo nga imong gilagaran tinuod ay usa ka adlaw mao na nay mo hangyo nimo love, han, langga, pwede ba ko muubag simba nimo? Kanang love ako man gitig hatod nimo no sa simbahan pero okay ra mo sud nako dili na ko sa gawas ano ngano man na kay ang tinuod na panalanginan siya sa inyong binuhatan mga asawa. Mao na mga asawa padayon pagpasidlak sa inyong maayong binuhatan unya akong tips no katong akong puno no ngawa dire ini katulog na inyong bana ilihans iampo. Ini katulog sa imong bana iampo because I do believe ang pagampo nato ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Samot na og sabayan ni mugluha hilak. Kay ingon man pulong sa Ginoo kinsa tong magpugas og luha muani og kalipay no. Ini katulog na imong bana ini kaunya ilihans. No, ini katulog ni mo ba na karon nagtagay pasilingan ini guli ana. No, paunhag tog. No, ini katulog ana ilihans na ang ulo ana. Una kay oil da o butangig oil no. I-rebuke ng mga unsa man diha ng mga gisuffer niya mga kapadaot nga bisyo, nagsuffer ba siya og spiritual blindness kanang butas kamatuoran nga ablihan sa Ginoo ang iyang spiritual eyes og iyang pamalandungan og iyang makit-an ang kamatuoran og mulakaw siya diha. Amen? So again, ini katulog si mong bana, ilihans na. Buhata na, perminti, kada gabi I declare salvation for my husband in Jesus' name. I destroy all the works of the devil in Jesus' name. Makagawas akong bana sa iyang pagkahubog, pagkapalahubog, pagkahimabay in Jesus' name. Ana. Di ba ni gitagaan kag authority sa Ginoo, pagpalayas og demonyo, pagampog masakiton, buhata na una, praktisi na imong bana. Amen? I-apply na si imong bana igsoon by faith. Usa ka adlaw matinga ka. No. Matinga kay imong bana mo dol nimo mukuyo og simba. Di ba? Mugad lang ingon, love, pwede ba mo request ang pastor nga ngani, di ba? Ngano mukalit lang na ngano man. Naabli na iyang mga mata diya spiritually. Ngano man kay sige man nimo og warfare, no? Mo na timanig so naay gitawag og spiritual warfare, spiritual battle. Nga kinahanglan nga makigbugno ta sa mga espiritus kangit-ngit pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen? Again, mga asawa, kung inyong bana, nagtanaw mo karon dire, wala pas Ginoo. Ayaw mo pagpakawag, paglaom, ipakita, ipasidlak ang imuhang maayong binuhatan nga resulta sa imong pagpangalagad ni Kristo, no? Ipakita nga nahigugma kasi imong bana, tagaig extra care, unya bisag di siya angayng serbisyuhan kay bawo ka nga badlungon kay ipakita gyud ibalyo ang iyang pagkabana. Pabilin nga masinugtanon sa imong bana. Dugang pailob lang, dugang paubos. Mulurang ra ng tanan, unos ra man na. Amen. Usa ka adlaw mag-uban namong duha sa imong bana, mga lagad sa Ginoo, magpagamit sa Ginoo, magdungan na magsimba, dili na ka maginusara, muuban na ang imong bana. Amen. Barugi ning pulong sa Ginoo igsoon. Amen. Kaya ang pulong sa Ginoo matod pas balang kasulatan mahanaw man ang langit ug ang yuta pa niyang pulong mubarog ni magpabili ni. Vice versa no sa mga bana pud nga imong asawa pa nang lagad sa Ginoo mao sa ni buhata. Amen. Ipakita, ipasidlak ang maayong binuhatan. Amen. Og ana nga pagi sila makaamgo kay mapanalanginan man. Kunya ingon si Pedro, dili na mismo nimo sultian. Dili na mismo nimo walihan kay ang maayong binuhatan nga resulta sa diyang nadawat nimo ang kaluwasan, resulta sa imong pagkigrelasyon ni Kristo, mao na epektibo nga wali, epektibo nga sermon igsoon, epektibo nga mensahe para makaamgo sila og muduol sa Ginoo. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much for your word tonight. Salamat sa imong mensahe nga imong gipahinumduman, Lord, nga naipaglaom.
it's a message of hope, Lord God, sa among partner nga wa pa nangalagad sa Ginoo nga dili lang jud ay mi magpakawag paglaom, kundili padayon lang namo ipasidlak ka sa among kinabuhi. Padayon lang namo ipakita ang maayong pamatasan, maayong binuhatan. Padayon lang namo higugmaon, tagdon, ibalyo ang among partner kapika sa kinabuhi. Kay usa ka adlaw makaamgo ra sila. Usa ka adlaw ila rang ma-realize nga ngamong gialagaran nga Ginoo tinuod matuod ug usa ka adlaw musunod ra sila namo Ginoo nga nangalagad sa Ginoo. Father God, I pray sa tanang mga asawa karon nga ang ilang bana wala pa nangalagad nimo. Ako nagaampo Ginoo nga ikaw magahikap sa ilang mga bana, ilang mga asawa Ginoo. I pray Lord God nga mangita kag pamaagi Ginoo para ang ilang paris Ginoo muduol nimo. I believe you are a way maker, Lord God, and there's nothing impossible sa imong gahom kung maunay muliho. So ako nagaampo Ginoo nga mangita kag paagi Ginoo. Paagi nga wala nay choice ang ilang bana, ilang partner kun dili mo duol mo surrender nimo. Lord God, kay balo kag unsay pinaka-epektibo nga pamaagi aron ang ilang partner mo duol nimo. So Lord God, ako nagahangyo kanimo, ako nagaampo nga imo nang buhaton sa ilang kapikas karon nga wala pa nangalagad sa Ginoo. In Jesus' name. Thank you, Lord, for your word. Holy Spirit, thank you for your presence. Salamat, Ginoo. I pray nga kani nga minsay nga among nadungog karon mao ni maghatag na mugdugang pagtuog, paglaom nga bisan unsa kadautan sa among kapikas sa kinabuhi naagyoy paglaom Ginoo. Naadyoy chance Ginoo. Kay ikaw nga Diyos milagroso, nalang kay saktong panahon nga gitakda aron maluwas ang kapikas sa among kinabuhi. But this time, Lord God, I pray sa tanan nga mga asawa or mga bana nga ang ilang mga paris wala pa nangalagad nimo nga magpadayon lang jud sila Ginoo nga magpasidlak sa ilang maayong binuhatan. Padayon lang sila Ginoo nga magtagad maghigugma sa ilang kapikas Ginoo. Ipakita nila nga sa ilang mga binuhatan, pamatasan, sinultian, linihukan, pagkinabuhi, nga naadjud ka Ginoo mo reflect ka sa ilang behaviors and characters in Jesus' name. Thank you Lord again, mamuhat ka sa ilang partner Ginoo, nga wa pa nangalagad diha kanimo Ginoo. Ikaw Ginoo mangitag pamaagi Ginoo, kanang effective way para muduol gyud sila diha kanimo Lord God, in Jesus' name. Thank you, Lord. Again, I declare salvation for their partner, Lord God, for their husband or sa ilang asawa, Ginoo, in Jesus' mighty name. Lord God, salamat, Ginoo. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers in this page, Lord God. Wala ko kabalo sa ilang kinabuhi, ilang sitwasyon, ilang kahimtang, ilang problema, ilang mga battles, ilang mga struggles. But Lord God, ang tanan dayag nimo. Ang tanan walay malilong sa imong atubangan, Ginoo. Tanang detalye sa among kinabuhi, pangitabo Ginoo nga wala makita Ginoo namo Ginoo. Sa isig katawo na nakita nimo ang tanan Ginoo. Dayag ang tanan nimo. So Lord God, I pray right now in Jesus' name. Unsa man ang ilang mga problema karon Ginoo nga gipas-an, unsa man ilang mga kabalaka or mga struggle nila, ilang mga battles Lord God. Unsa man Ginoo ang ilahang mga cross karon nga bugat kay nga sige sila kadagma Lord God, tabangi sila, agaka sila, i-comfort sila Ginoo. Lord God, I pray Ginoo nga imuhang tagaag solusyon ang ilang mga problema, imong tagaan Ginoo og kasulbaran ang ilang mga problema. And I pray right now Lord God, unsa man ang ilang pinakagusto nga milagro, pinaka-need Ginoo nga miracle Ginoo, pinakagusto nga tabang nga gikan kanimo Ginoo nga sibo sa ilang kahimtang karon. Lord God, I pray imo ka nang i-grant Ginoo. Lord God, imong palihukon ang imong milagrosong kamot sa ilahang sitwasyon karon in Jesus name. Ug imong ihatag ang milagro nga sibo sa ilang kahimtang karon Lord God, in Jesus mighty name. Thank you Lord, thank you Lord God. Right now I declare salvation to their whole family. I declare financial breakthrough. I declare deliverance sa tanang mga gapos sa makadaot nga bisyo. I declare peace of mind right now sa naglibog karon ang naa sa depression. I declare hope. Akong gideklaran ang paglaom sa iyang kahimtang. And sa tanan nga naay balatian, physical and emotional, I declare healing in physical and sa emotional in Jesus mighty name. I declare miracle Lord God, milagro kay bulungang butang sigun sa ilang gikinahanglan karon Ginoo, in Jesus name. Thank you Lord God, salamat Ginoo. Og this time Lord God, among angkunon dawaton ang kadaugan, among angkunon, among dawaton ang milagro gikan kanimo Ginoo. Amo kining dawaton uban sa dakong pagtuo, himua lamang ming kapiyalan Ginoo. Mao kini nga among pagampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong manluluwas. Amen ug amen.
mabungahong kagabihion ninyong tanan, mga igsoon. And this time, akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios, siya haragid ang tanan. No? Salamat 100 plus viewers for watching and nag-uban mo na ako. Thank you so much. Karon ninyo nakita ang unod sa ato ang mensahe. Pwede ninyo i-share igsoon or ipadayon o mention yung mga loved ones, katong mga couples, aring comment section. And by the way, so wala pa mag-subscribe sa itong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption aning nga live. No, pray ra ang subscribe igsoon unya. Ako ra ning i-download pod niya, i-upload nako didto. No? So again, that's all for tonight and I hope and I pray nga naamoy nakuha. Pastor nindot kay imong topic karon Pastor Himaya sa Ginoo. God bless. Daily dose of living life, no? So see you again next time tomorrow or busy ko ugma igsoon. Basta sa akong gisama sa akong gisaad ninyo, basta naay opportunity, I will grab that opportunity, mag-live ta. Amen. So again, ampo kinunay amping nya abante ta para sa kamayan sa Ginoo. Salamat kay mga subscribers ani nga page. Thank you so much. No, I just want to encourage every followers to invite your friends to follow our page. Para daghan na ma-bless ba. Unya sa katong nawahida ay i-reply lang mga igsoon nindot ni no. Again, salamat sa inyong higayon. Ampo, amping, abante. See you next time. I pray and I declare sa atong pangatulog karon, ubanan tas Ginoo yang presensya, yang gahom mag-uban ka nato. Amen. Ug sa ubang nga mga nagtanaw nga adlawan paron din ha sa inyo ha kay nasa mga lain-laing nasod nga adlawan pa diha. I pray and I declare nga tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Dili matapos ng adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo in Jesus name. Again, that's all for tonight. See you again next time. Good night everyone. God bless. God bless. To God be all the glory.